Lah, Ikaw na kami sa Purbagsak Imrado. nagudud ka. Balik din ka. Wala ka, bata ka. Balik dyan ni bata aron. Ka na. Yan na. Natanawa tayo mong grado ron. Dato. Tanawan ka. Yung kumakaon. Kan sa una kay mazunang maglatos taway sakit. Magibinuangan guys. Hello guys, good morning. Padung ko karon sa school ni Kuya Gail. Kay na meeting. So meeting na pod. Sa dapat kay meetingan. Taw card giving karon guys. Mas kuya. So alas 10 pa man magsugod ang ilang meeting. Mungutan ako sa gardo sa dapit. Eh, duha man ka, meetingan. Lain sa room, lain po sa pang kalahatan. So, yan ako sa school. So, ang DepEd ko no, committed sila sa learning recovery. Nai-graph ang ipakitaan na ukol sa learning recovery. Mula National Learning Recovery Program, NLRP, na ay kalsada. Di sa kaman, so, padong na ang mga Delmonte o Bukabo. Imagine si... Ngayon, wapa ito mo ka, ano na ito na. So, ginahingan ko no, ang quality learning is contingent to quality teaching. Ang sarap sila. So, ang maatong ko no, nga pagkuhan, maatong ko no pagkatakon, di kan ko na sila sa maatong pag-tulog. No. Muna itong mga bata, nagikan sa inyo, inigabot sa eskulahan, sa una, malagjan kami, mabanggaan mo, di magbali-bali. Okay. Experience na mo, kanamok na si kalasais, o pirmi malit. Okay. Kuhan, dugay mga bot ko, science. Sunod, 45, math. Kada subject. Sunod ka 45, English. Na po'y science. Lunch break nila, sugod o alas 11 taman alauna. Alas 11:50 yan. Grabe po. So sa ka-oras, ito na, o 10 minutos ang ilang English, paniudto. math, science. Tomorrow may Banda, ini kapalit, usa na naman, math, balik. So ang subjects, kaduha balikon sa kaadlaw. lagi. Buntag o Tag 45 sa tapa sa ka-oras o pila. Sa ka-oras o tanga ang ilang klase. Pero, kaduha rin. Okay. Kaduha rin sila. So, kaduha sa So, sa ato pa, kay kini nga program o kini may suldol sa eskwelahan, ang itong mga bata makauli ng alauna 45. Sa ato pa, huwag nila pamilya sa eskwelahan. Kaya ba sigasan na pala pa doon? No, fill up sa Minari guys niya. National Learning Camp Registration. Okay. So, na na guys. Naka-fill up na Minari. Kung nag-ipilapan ka, managipasok balik ro ni ma'am. Advisor. Alright. Oh, ha? Ngan sa parents? Lawa, dagan sila garden dari guys. May ilang batong. May ilang sibudas. Okra, nga daghagladya. Pilang mais. Uy, ito ah. Batong. Hala. Huwag daday sa nungsong guys. Yeah. So, humana day og meeting guys. Nagpandong ko kainit. Humana og meeting ag NLC. National Learning Camp. Ang meetingan karon guys. About sa National Learning Camp. Doon mix mo sa bahay. A few moments later. Lah, Ikaw na kami sa Purbagsak Imrado. nagudud ka. Balik din ka. Wala ka, bata ka. Balik dyan ni bata aron. Ka na. Yan na. Natanawa tayo mong grado ron. Dato. Tanawan ka. Yung kumakaon. Kan sa una kay mazunang
Kung maglatos taway sakit. Magibinuangan guys. Ito na. Nabaw po na. Kuya Kinkin po, dun sa panang mamhibawan guys. Og, ano ba na isang grado? Tuliin ka dyan na. Ibisag, manunuli dan mo tuli. Ako yung matuli dan eh. Alright guys, nahuman na dyan og meeting sa school nila Kuya Gail. And, ang meetingan ganiha guys is about sa ilang National Learning Camp. So, karong buwan na is gitawag og National Learning Camp. Kaya ang mga estudyante nga grade 7 o grade 8 is na sila klase. So, gitagaan sa silang special nga kanang higayon. Gitagaan silang higayon nga mas makuan pag ilang kuan ba? Makatunan. Pero tulo rapid ka subject siya guys nga kuan nila i-klase, i-leksyon nila ba? Ang katurang mga kuan nga subject, mga lisid-lisid ba tayo ng English, Science, Math, kana ra ko nung tulo. So mo to sa gimitingan ganiha guys. And nanghatag na pud sila sa ilang card. Na nagilahang card nila Kuya Gail. So kuan na naagilahang final nga course Kuya Gail. So kaloy sa Ginoo guys, Ginoo ko. Salamat ka sa kog dakas Ginoo. Ngin ka sa kog thank you ka Lord. Kay agrado ni Kuya Gailis, naka line 8 ka din taon sa tanan. Thank you Lord. Wa jud naka line 9 pero okay ra. Pero okay ra jud kaado guys nga line 8 sa Kuya Gail. Sa ang mora jud isang naabot. Pero lipay na jud ko kaado guys kay naka line 8 sa Kuya Gail. Ko nag-expect kay das ni agi third grading na Ginoo ko. Agad sa to sa isang gikaiktan ni Kuya. Grabe ka sige mong kuha niya bawi agad jud kay nag-uugad sa kog maado guys ni third grading. Kay marang us-us sa isang grado. Sa motong ganina pagtanaw na sa isang card. La, nalipay kasi kumura kasi ang heart. Ugi, kuan-kuan. Rang kasi lipad kasi na. Ingani man din yung batiin natin. No, basta atin na pang anak kong nag-eskwila. Ginoo ko. So moto guys, maganiha. Pagtanaw na sa isang card, grabe kasi na hinam-hinam. Sus, pag li pa na line 8 man. No? Thank you, Kajo Lord. Nato ipakita ni Jo. So, di na naman na ipakita. Basta kay na bilong sa line 8 isang grado sa isang average pod line 8 so bitaw no. So salamat Kajo, proud ko Kajo sang anak ni Kuya Gail. And this coming July 27 is magsugod na ilang National Learning Camp. So gihatag jud ng opportunity dahil sa mga estudyante dahil sa Alicia. So ambot lamang sa ubang eskwelahan ug na ba sila ingana murag basin ug na pinana nila sa grade 7 ug grade 8. Basta nalipay ko nga naingana daris among daris technical vocation daris ITBHS. So ang gi-appeal si Kuya Gail mo tong nag kuan mi ganiha og form, nag fill up ko form ganina aron ma-appeal si Kuya. So tuan na okay na napilapan na okay na siya. So magsugod sila ini ka July 27 dapat na 24 kaso kay na malagi ko noy pista man daris Alicia mo tong gi-move nila og July 27. Hantod ra po na siya guys August kung naman sa 3 weeks raman sa isa ka semana katulo ra sila magklase every Tuesday, Wednesday o Thursday. So kung na 3 a week ra sila magklase. So agilahang klase sa isa ka subject is 45 minutes. English, Science, Math. So mora dyan na ilang klasian guys. Kuan sila kuan ilan ang balik-balikan jud sa buntag English, Science, Math, ilan ang kuanon sa pagkapalis mo ra gihapon. So kada subject is 45 minutes sa gilahang So guys, ang tiwasan dari ka na lubat aghang kamera pastilan. So mo to guys, every subject is 45 minutes ag ilang time. So 45 minutes kada subject guys, English, English, Science og Math. So mo na siya kana jung tulo jud ka subject mo gud na siya ilang apukusan. Ini ka July 27. So 27 sila magsugod guys. Dapat na 24. Kaso kay pista man daris Alicia, lungsod sa Alicia, mo nang gi-move nila July 27. So sugod sila July 27. Sa isa ka semana, katulo ra sila magklase. Martes maglas Webes, more na klase nila. Mo nang taas ga pagpahuway. Syarog di mo hasler ni mga bata daris Alicia. Dan ang mga subjika. Yes no. So apil na Kuya Gail na mo tong jang gipilapan kanina og paniguro ag form karo maapil si Kuya Gail. Kay tagsara na mahitabo na ingana. Tagaan sila og
chance kung sa kuan pa na sila kanang taga sila opportunity ba nga makatunan pa ng mga subjika kay mao gud kuno nay naglisod ang mga bata ron panahon na. Salamat kaadyo kay ilang gi taga og chance ang mga kabatan-anan dari sa Alicia nga makuan ng subjika. Kani man kung ITBH is guys dari sa Alicia. Mo na kinadak-an nga high school dari sa Alicia, kinadak-an nga eskwelahan dari sa Alicia. Alicia Technical Vocational High School. So dari sa Kuyagal ng eskwela. Warang naghanga dari bright guys. Pasalamat ang po sa ang anak nga naka-line 8 siya. Wala dyan siya isa ka line 7. So din ako magsaba og usa na subject ka. Kaya murag na ay something na maestro ha. O, na ay something na sa isang maestro na murag personal ba. So okay ra na guys. Okay ra na guys. Kaya tinga ako kay ag isang first grading line 8. Second grading niya line 8. Third grading line 8. Pagka fourth grading hinuon na line 7 man hinuog isa. Basag dilaman kaya dato sa isang average score dato sa isang kanang na ay kuha na gadud final kuha na dyan line 8 man. Salamat ka Diyos Ginoo kay tagaan og kuha na gang anak. Nilamdagan ni tawag isang hinahina guys kaya diha ka Diyos third grading arang na gadud hanggang uwa ko isang grado Ginoo ko ning us-us mo mandidyo. Pag dilam masini us-us guys pero ni sakay gihapon si Diyos kuha nga di dyan ma lowest ba. Mo to guys. Mo to yung magimitingan karong adlaw about sa ilang NLC National Learning Camp and nag-card giving sila. Mo to. I hope nga ubanan pamininjo guys among another videos everyday. And salamat kanunay sa inyo pag-uban naman guys. And ganin na imbis among i-prank si Kuya Gael nga malinga na luoy man ko sang naong kay hamang giingnan amang naganang binuangan nga hala makabalik ka makabalik ka sa grade 7 ingon na may sang naong aron naman jung luuda ka adyo palihili nas matay mo na wad ag paglaom nga to ang gipaulian ko binuang na magudya na ipakita sang grado ngisi sabi ko makabalik ko luoy magadyo gagal kasi resuon ba ya mo to guys. Mura to ang video ko rong adlaw. Salamat ka Diyos tubag ba na manghinaot ko nga di pa pula sa mga dagway nga nagbalik-balik na ni kanunay. Thank you so much ka guys and God bless na tanan. Amping mo kanunay. Ugas sa mga ganimo daling kasuok-suukan sa tibok kalibutan. I love you all. Bye-bye. Shout out day ko diha. Tesa, ay, mo shout out sa day ko guys. Shout out diha ni Matmat Parantar. Nasa Cagayan de Oro. Shout out sa tanan taga Cagayan de Oro. I love you all guys. And amping mo kanunay. Og ni Ate Lordy Saladen. Shout out na sila sa Japan. I love you. Ingat mo diha kanunay te. Og ni Ate Ide na asa Liti. Og ni Ma'am Mers. Oh, ni Mers and family. Shout out ninyo te na sila Leng Nasud. Og ni Sir Mark Copper. Thank you for always watching. Sa tanan-tanan nga nag-watch daning among videos everyday. Salamat ka adyo ninyong tanan guys. Amping mo kanunay. Sa pananawon pa to na guys ang ubang ng shout out. Kanilagay taong hingilipato na ta. Pasilan nga dyan magkaedad na ta guys. Kaya na naman gazin ng atong pagka hingilipaton. Uy! Pasilan ginoo ko. Pasang giliin dari. Okay. And shout out ni Ma'am Jean Mil. Ano Jean Mil Jur. Jean Mil Jur. So, gikuan siguro ni guys. Combine siguro na ilangan. Shout out! Ug sa tanan. Ug sa panida ni ng comment. Shout out ko ninyo. I love you all. Amping mo kanunay. Ug ni Ma'am Mona Borke. Shout out ni mo diha ma'am. I love you all. So, mara to guys. I love you and amping mo kanunay. Shout out ko ninyo dahil tanan sa mga new subscriber. Salamat ka do sa inyong pag-uwan namo. And God bless ninyo tanan guys. Bye-bye.